Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Padayon natong ipangaliya sa Ginoo pinaagis pangama sa atong patron San Vicente Ferrer nga unta makab-ot ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga ang katawhan magpatalinghog unta kanunay sa kasuguan sa Ginoo dili sa kasuguan sa garbo sa tao. Ang ato sang mga benefactors, ang donors nga gasigi og hatag nato dinhi sa ilang suporta pinaagi aning pagpamalit sa ato mga slots hatagan unta sa Ginoo sa tanang mga grasya labi na gyud sa kaayuhan sa ilang mga sakit o kalampusan sa ilang mga tumong pagabuluhaton matag adlaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamatuuran nagtultol kanamo nganha kang Kristo, himuang ang mga nagasunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa ebanghelyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Unya nasakit si Ezekias og himatyon na. Giadto siya ni Isaías, ang propeta nga anak ni Amos og giingnan. Nag-ingon ang Ginoo nga mamatay kana, busa pangandam. Miatubang si Ezekias sa bongbong ug nagampo sa Ginoo. Miingon siya, O Ginoo, hinumdumi in taon ang akong pagbinuutan sa imong atubangan ug ang kinasingkasing kong pag-alagad kanimo. Unya mihilak siya. Ug giingnan sa Ginoo si Isaías, adtua si Ezekias ug sultihi nga nag-ingon ang Ginoo, ang Dios ni David nga imong katigulangan. Nadungog ko ang imong pag-ampo ug nakita ko ang imong mga luha. Busa dugangan kog napulog 5 katuig ang imong kinabuhi. Luwason ko ikaw ug kining syudara gikan sa hari sa Assyria. Gisultihan ni Isaías ang hari sa pagbutang nganha sa iyang hubag ug papilit nga hinimo gikan sa igos ug mamaayo siya. Unya nangutana si Hari Ezekias, unsa may ilhanan ug magmatuod nga makaadto ako sa templo? Si Isaías mitubag, mao kini ang ilhanan nga ihatag kanimo sa Ginoo, nga tumanon gayud niya ang iyang gisaad. Pabalikon kog napulo kalakang ang landong sa adlaw sa orasan ni Akas, ug natuman gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Giluwas mo ang akong kinabuhi, O Ginoo. Busa dili ako mamatay. Giluwas mo ang akong kinabuhi, O Ginoo. Busa dili ako mamatay. Sa makausa miingon ako, sa kaudtuhon sa kinabuhi mutalikod ako. Ngadto sa mga ganghaan sa kahiladman, ipadala ako sa nahabilin na kong katuigan. Giluwas mo ang akong kinabuhi, O Ginoo. Busa dili ako mamatay. Miingon ako, dilin ako makakita sa Ginoo. Dinhi sa yuta sa mga buhi. Dili na ako makasudong sa akong mga isig kataw. Taliwala kanila nga nagapuyo sa kalibutan. Giluwas mo ang akong kinabuhi, O Ginoo. Busa dili ako mamatay. Ang akong puloy-anan ingog usa ka tulda sa magbalantay sa hayop. Gihipos o gikuha kanako. Imong gitapos ang akong kinabuhi, daw usa ka mahahabol, nga miputol sa katapusang hilom. Giluwas mo ang akong kinabuhi, O Ginoo. Busa dili ako mamatay. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mundaan ng iyong pag-ibig, kabayahan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Ang iyang mga tinun-an gigutom busa nangutlo silag mga uhay sa trigo ug nangukit niini. Sa pagkakita niini sa mga Pariseo, maingon sila kang Hesus, "Tanawa ra supak sa atong balaod ang imong mga tinun-an maghimo niini sa adlawng igpapahulay." Si Jesus mitubag, "Wala ba di ay kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya o ang iyang mga kauban?
miadto siya sa balay sa Dios ug mikaon siya ug ang iyang mga kauban sa pan nga gihalad ngadto sa Dios. Bisag supak sa balaod nga mangaon sila niadtong pan, kay ang mga pari man lamang ang gitugutan nga sa pagkaon niini. O wala ba di ay kamo makabasa sa balaod ni Moises nga sa matag adlaw igpapahulay ang mga pari sulod sa templo naglapas man sa balaod sa adlaw igpapahulay apan wala sila makasala. Sultihan ko kamo nga dinhi ani ay labaw pa kaysa templo kung kamo nakasabot pa lamang sa kahulugan nining bahin sa kasulatan nga nag-ingon, dili ako gustog mga halad nga mananap kun dili kaluoy, dili unta ninyo pakasad-on ang mga tao nga walay sala. Kay ang anak sa tao mao ang magbubuot sa angayng buhaton sa adlawng igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo. Naibuotang hari dinhi sa atong unang pagbasa si Ezekias nga nabutangan siya hubag sa iyang lawas o niya padung na siyang mamatay. Ang Ginoo niuyo na sad no nga mao gitoy iyang ikamatay. Pero mihilak si Ezekias tungod kay wa dili ingon nga hadlok to siyang mamatay, tungod kay naa pa siya daghan nga gustong alagaran, isip instrumento siya sa Ginoo para ipaabot ang hustisya ug panabang ngadto sa mga sakop sa iyang gingharian. O gidungog sa Ginoo, gitagaan siya another 15 years. Nga tawgon ra ba ni nato usahay og second life. Dili pa na second life ha, basta ni apatas kalibutan, first life pa na siya. Nya og mamatay ta dinhi, moabot na ta ngadto sa langit, mao na toy second life. Sama sad sa death, niya sa ta dinhi first death nga wa gyoy exempted, ang tanan maapil gyud, nya tuwa say second death didto sunod nga kinabuhi nga mao ang impierno. Gilingay mong tupad ina hadlo ka sa second death. Ana. Ang atong buhaton di kita mahadlok sa first death. Ayaw naghadloki ang first death. Ang atong kahadlokan mao ang second death. Kay impierno man to. Nya ang kanisang first death dili ni unta nato likayan. Kay di man ni siya malikayan, igo ra ni natong pangandaman. Ang kadtong second death mao toy pwedeng malikayan. So mulikay ta ato. Nya unsao man aron ta makalikay, muduol ta sa manluluwas. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, giluwas mo ang akong kinabuhi, o Ginoo, busa dili ako mamatay. Gilaing-lingi sa imong tupad na ako no tuo na gyud ko nga dili na gyud ka mamatay. Nako no, unsay reaction. Mingon siya di gud taon nga naglisod mangikog lakaw. Ang kuan ani ang lungtad dili ta mamatay aning atong lawas kaning first death. Ang gipasabot gyud ani ang atong kamatayon didto sa impierno, kanang gitawag natog second death. Di kita mabanlod sa impierno basta nagpaduol tas Ginoo. Nya unsa man pagpaduol sa Ginoo, kuyog niya. Bisag asa siya, mo na gibuhat sa mga apostoles, kuyog sa Ginoo. Sa dihang niabot na sila sa usa ka uma, nya adlaw igpapahulay, gipanggutom sila, nangaon. Ang mga dili kuyog sa Ginoo, ang mga Parisiyo, nagyaw-yaw, ingon sila nga, oh, di man na pwede. Ana, ingon Ginoo, why dili pwede
basta kuyog ko nila kay ako maoy magbuot unsay buhaton sa adlaw nga igpapahulay. Siya maoy balaod, siya say tig-implementars balaod. Nganong ang Ginoo man tungod kay siya usa ka mahigugmaon nya usasad ka makiangayon nga Ginoo. Munang niingon siya, nakasabot pa lang unta mo sa kahulugan nga nag-ingon ang Ginoo, dili ako gustog mga halad nga mananap, kundili kaluoy, dili unta ninyo pakasadon kini mga tawhana. Ang atong Ginoo mga igsoon, maluluyon, munang doon natay divine mercy. Pero kinsa man sa iyang kaluyan, kadto ra sang mga taong maluluyon. Pasabot, inigda na to ngadto sa Ginoo sa atong kaugalingon, kinahanglan doon natay ikahalad niya nga kaluoy. Nga doon natay labing menos, usa ka tawo nga gihatagan nato kaluoy. Gilain na sang lingi si imong tupad, ing na maluoy ka ng mga kawatan, ing na ano, maluoy mo anang panalitan ka mong mga asawa, maluoy mo sa inyong bana kon mga bit o masuko. Suko dayon. Maluoy mo sa kabit sa inyong bana, labi nagmagsigi gyud og kupot, di gyud mo buwag. Maluoy mo. Suko dayon. Kamong mga ginikanan, maluoy mo sa inyong anak o tapulan kayo, nga di gyud mo bangon, di sad mo trabaho, nga dako kay kaon, maluoy mo o masuko. Suko dayon. Kinsa may inyong kaluyon, ang kasagaran ginatong kaluyon no, ang atong kaugalingon, makasa na gyud atong isig ka tawo, maingon din ta, kaluoy nako, gibinuangan ra gyud ko niya, kaluoy nako, iya ra gyud kong sigihag-singhag, kaluoy nako, iya ra gyud kong bakakan, kaluoy nako, iya ra gyud kong ilad-ilaron. Nabali na ng imo ang kaluya ang makasasala, kay ang iya anang second death na miligro na, hapit na moabot niya. Maluoy man kita sa tao nga kanang hapit na gyud mamatay. Kinsa man ang hapit na gyud mamatay og tinuod yung mamatay in eternity, kanang mga makasasala. Muna sa atong paggamit sa Dios nung kaluoy para sa mga makasasala, malikay ta sa second death. So sayon ra day kaayong likayan ang second death. Atong kaluyon, kaluyan ang mga makasasala, ang mga tao nga nakalapas sa balaod, atong kaluyan. Mao bitaw si David, gigotom matud pa ni Hesus, ni kaon sa paan nga para ra gid atos mga pari didto sa templo. Pero tungod kay si David naningkamot man aron mabuhi og makaalagad sa Ginoo, gihatagan siya kaluoy, wa siya pakasada. Ang mga pari sad kuno didto sud sa templo, siging lapas sa adlaw igpapahulay, pero matod pa ni Hesus, wa sila pakasada. Kay nga naman nag-alagad mas Ginoo, gikaluyan sa Ginoo. So kaning mga makasasala, ato ni silang tudluan nga moalagad sa Ginoo. Unsa may usas mga sala, kanig yung atong gugma sa salapi. Nya unsaon man nato paghatag og kaluoy, papalitog slat. Ang lain sad kanisang atong mga kaigsuonan nga kusog kay mo scam, kanang scammer ba? Ako kibaw na mo ana, ako nang sige announce dire, daghan ang nagamit sa akungan nya kay gasige man ta dinhi grace og funds para ani ato mga slots, mga donations, naasay na grace og slots, akungan gapoy gigamit dinhi sa atong YouTube channel, kaning Padre Siano Ubod, usahay mga Siano o sa ilang ipamutang mga title, unya mangayo dayog kwarta. Sala ba yana kay nangilad sila. Muna isip atong paagis pagkaluoy nila, mo exercise taog prudence. Ang inyo ra gyung tan-awon, una,
official nato nga YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Kana mo'y tanawag una. Mga 196 ning atong subscribers. Unya, inigtanaw ninyo ani, pangitaa dayon ang atong i-post, itong i-flash nga mga official contact numbers, contact persons o account numbers. Asa man na makita, inigkanta panahon sa offertory song aning atong online mass o sa final song. Nya kung inyo nang tan-aon, makakita na mo diha, ala screenshot na siya. Nya kana mo'y sunda sa inyong pagpadala dinhi kwarta nato. Nya kung magduda gyud mo, ala tawagin ang number diha ngatong gibutang. Nya sukit-sukitag maayo aron mahibaw-an nimo nga taga dinhi gid na, dili na tagalaing planeta. Aron ang inyong kwarta nga i-donate gani sa simbahan, moabot gyud dinhi sa simbahan og sa proyekto nga atong kaning gihatag nga or atong gihimong tumong. Pasabot mga igsoon, ang kaluoy dili lang magsigil ang taghatag sa mga tawo makasasala, kung dili tudluan nato sila maningkamot kutob sa tong mahimo nga maminusan ang ilang sala. Nya kung mo ilad yung i-insist, human na sa ta mo exert og effort, sama ni Kristo nagpakamatay gani gid siya para mawa atong sala because of His mercy. Unya mo insist gyud sila, wala na taanay tulubagon, dili na taana guilty ngadtos Ginoo. So inaot unta, dili ta mga matay kung dili mabuhi. Apan atong hibaw-an nga ang mabuhi ra kadto ra gyung mga maluluyon kay kaluy-an sad sa Ginoo. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, mag-ampo kita uban ang atong timos nga pagpaubos ngadto sa Ginoo nga manggihantagon og maluluyon. Moingon kita, Ginoo, panalangini kami. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga Kristohanon sa tanang dapit, sa kinasingkasing, mamuhat sa unsay angay buhaton, isip mga anak sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga kanasuran sa kalibutan, makakat-on pagtahod ug pagtabang sa usag-usa, binasi sa hustisya ug sa panaghiusa, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga dinasig sa kaluoy ni Kristo, dili unta kita maghukom kanila, nga nagmasalaypon, hinuon tagaan sila kahigayunan sa kinabuhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga masakiton, og sila nga nanag-antos, magkakaplag og tabang gikan sa mga tawo nga may gahom, og mga paagi sa pagpagaan sa ilang mga palasanon, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga nangamatay, makakaplag na karon og kapahulayan uban sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Ginoong Dios, manggihatagon og maluluyong Amahan,
Dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan ug himua nga kining Eukaristiya magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy busa matarong ngang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug labkatong nabiktima sa mga gubat o mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. May sama ang gugma sa Diyos ng kanimo, kinabuhi giulan, aron ka maluwas, kalabasan, kadautan, sa tawag ipapas, pasaylugugma, ihatag sa Diyos. Dulga niya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma. Kinabuhi tanawa kang Diyos mamatian, kanunay maghari siya. Ginaud, Ginoo, imo pamatiyon. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo ni ining Eucharistia, himua nga ang imong makaluwas nga gugma magatubo kanunay dinhi kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nong kaluoy. Nya mahitabo ra sad nato kung kita sad kanunay maluluyon sa atong isig katao. Nya usa gid sa atong hataganag kaluoy ang atong parokya, no?
Muna padayon lang yun mong pamalit og slot. Ang atong is BF Dag, tag 500 pesos. Ang atong MMHD, tag 1,000. So, 1,500, no? Ug naa kay 1,500, ihatag na isip imong ekspresyon sa kaluoy nganhi sa atong panginahanglan sa simbahan ug kaluy-an sa tas Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son.